Sa spotlight karong buntaga makapuso nini atong pagtimaan sa Men's Health Awareness Month. Pakisayran ta kung unsa kining mga sakit nga angayang bantayanan sa mga kalalakian, labi na katong taas-taas na ang pangidaron. Unsay angay natong buhaton mga kapuso aron malikayan kini. Mga tambag sa eksperto pangayoon ta karong buntaga, makauban nato sakop ni siya sa Philippine Urological Association si Dr. Edgar Kohit-Mingaw II. Good morning, Doc. Welcome sa programa. Kumusta karong buntaga, Doc? Good morning, Nico. Salamat sa imbitasyon. Thank you so much po, Doc, for joining us. We look forward kining mga pag-istorya gyud nato kabahin sa panglawas, Doc. Hisgutan nato karong buntaga. Of course, men's health. Unsa ka importante kini, Doc, nganong hangayan matong handumon ang buwan sa Hunyo alang niini, Doc. Okay, importante ni siya, no, kay as a person, no, especially kita mga kalalakihan, no, natay mga putang, natay sakyanan, no, ato gina-maintain regularly. So at least once 1 month in a year, we would like to have ourselves checked po. So June is Men's Health Month yun. So ginigahin din siya para sa kalalakihan. So tanang mga sakit atong i-discuss. And it's our advocacy sad nga ato ning mahatagan solusyon ng katong mga problema sa kidneys, pantog, prostate, kinataw. So that's why we're here now. Unsa importansya ani, Doc, nga kaning of course inyong panawagan man, Doc, labi na 40 years old pataas kining regular nga pagpa-check up, Doc, aron mahibaw-an kung doon na bay angayan atong bantayanan, doon na bay diferensya, Doc. Nganong 40 years old and above man, Doc? Actually, ana siya ni screening na siya, no? So kanang imo istorya nimo nga 40 years old above, screening na siya for prostate cancer. Okay, we kinahanglan tag screening kay kani magong prostate cancer wala ni siya simptomas kung early pa. Unya sa panahon nga naanak kay simptomas gani kani nga cancer nimo sa prostate is what we classify as advanced na ni siya. So that's why the earlier we detect this prostate cancer, the more options we have para pagtambal sa pasyente, the more chances na siya nga mo survive. So as early, actually, dili siya 40, Nick, no? We start at 55. All right. No, for the general population, 55 years old ta magsugod og screening. Unsay mga timailhan, Doc, kining dunay mga sakit sa prostate sa usa ka lalaki, Doc? Unsay mga bantayanan? Bantayanan. Usually, as I mentioned before, no, wala ra bay simptomas ang prostate cancer kung sayo. So, wala usual lang iihi, no? No, ginagmay nga lisod pangihi, pero kanang advance nga prostate cancer no muna nang magsakit na bukog, sakit ang batang, no, maglisod og pangihi na ay tubok sa ihi. On the other hand, Doc, hisgutan ta urinary system, mga kalalakian, unsa pay mga sakit nga posibleng mahitabo, Doc, maangkon sa usa ka lalaki, Doc? Unsa mahinungdan ini, Doc? Pwede ka magka-renal cancer, no? Pwede sa cancer sa imong ureter, sa imong panto. Pwede sa kaning gitawag nato BPH, no? Prostate problem pero dili cancerous. Kaning para lang sa agianan sa pag-ihi. So na sa tawag benign prostatic hyperplasia. No, uso pa sad nga sakit nga ato pwede makuha sa lalaki is kanang testicular cancer, o cancer sa itlog. Usa sa na siya. O kaning gitawag nato penile cancer. And most importantly, kaning gitawag natong erectile dysfunction. Unsa may nakaingon ani, Doc? Ang usual sa kaning mga erectile dysfunction daghan. Usually na connected ni siya with other diseases like hypertension and diabetes. Doc, on another note, balik ta sa inyong kasaulugan karong buwan sa Hunyo. Ang inyong asosasyon kuno, Doc, doon na kuno mo'y kalihukan? Yes, Nico, ako isibya na lang, no? June 19 and June 26 sa hapon naatay free free consult sa Facebook ang platform, no, sa Philippine Urological Association.
So ang among team is tayo naman lahat. So meaning, dili lang lalaki, apil ang mga babae, apil ang mga bata. Unsa man nga account ang ilang i-login, Doc? Sa Facebook, tayo naman lahat. Facebook, / tayo naman lahat. And to cap this off, Doc, atong conversation karon mo itong hisgutan karon Men's Health Month. Unsay mga mensahe nga buoti mo ipaambit sa atong mga kaigsunan nagtan-aw karon, Doc, labi na pag-atiman sa ilang panglawas atong mga kapuso, mga kalalakian? Okay, so ako mensahe lang ani Nick, no, sa gahinig panahon sa lalaki, no, at least once a year have yourself checked. As I said earlier, prostate cancer is a preventable one, no, once detected early. Hindi man good na mapawan na to, dili na siya mabantayan o kay simptomas ba. So pabisita sa imuhang friendly neighborhood urologist, no, ayaw ka ulaw, o himuha na siya nga regular nga routine na nimo. And with that, Doc, we'd like to thank you for joining us this morning. We learned a lot from you. Daghan kayong salamat sa pagpaambit sa imong kahibaw sa atong mga kaigsuonan. Makapuso ang urologist si Dr. Edgar Kuhitmingaw II. Daghang salamat, Doc. Daghang salamat, sir. Thank you for the invitation. Thank you, Doc. God bless.